Daling nakapyansa si kanhi Negros Oriental Governor Pryde Teves sa kasong kalapasan sa Terrorism, Financing, Prevention and Suppression Act of 2012. Matod ni Major Nazarino Emia, ang head sa CIDG Negros Oriental Field Unit. Voluntaryong mipatim-aw silang buhatan si Teves, ganang buntag, ug didto na nila gipatuman ang arrest order nga giisyu ni Judge Marlon J. Guillena Moneva, ang presiding judge sa RTC Branch 74 sa Cebu City, nga mipagawas og arrest warrant ni adtong Mayo 13, 2024 batok kang Pryde Henry ug duha ka makauban nini. Ang kanhi gobernador sa Negros Oriental giisip nga most wanted sa provincial level ug number 1 sa regional level tungod sa mga kasong giatubang nini. Matod ni Emia, human makakuha sa kopya sa warrant of arrest kagahapon, ilang gipangita si Pryde Henry kagahapon apan wa matod pa nila makiti. Gidugang sa opisyal sa CIDG Negros Field Unit Office nga gi-release na si Teves human kini nakapyansa og 600,000 pesos sa tulog account sa kasong Terrorism Financing, adunay recommended bail nga tag 200,000 pesos. Kaganinang buntag pa naman mag-serve yung warrant of arrest. Karon siya, after na mag-serve ang warrant of arrest, nag-process of gate yung lawyer. So, yun, man. Karon siya, baguhay din siya na-release din yung office na mo. Post, may pasabot ang biyuda ni kanhi Negros Oriental Roel Digamo nga si Pamplona Mayor Janice Digamo dili siya muhunong hangtod dili madakpan ang tanang sakop sa Teves terrorist group tungod sa ilang gibuhat sa iyang pana ug ubang mga biktima.